Naretrench ang laing 70 ka mga kawani sa usa ka apparel company sa MEPS-1. Samtang mukapin na sa 4,000 ka mga trabahante ang wa pa makadawat sa hinabang gikan sa DSWD7 human nagpatuman og retrenchment ug redundancy ang mga kompanya sa MEPS karong tuiga. Tungsayran sa report ni Luan May Rondina. Niadtong Setyembre 29, subling mipatuman og retrenchment program ang usa ka apparel company sa MEPS-1 din moabot sa 70 ka mga kawani ang nawadan og trabaho. Kini na ang ikatulong higayon nga nagpatuman og retrenchment ang naasoy kompanya karong tuiga. Same reason, slowdown sa ilahang orders from abroad. Subay niini, nakig-coordinate na ang Peso Lapu-Lapu sa Doli 7 alang sa livelihood assistance sa mga apektadong trabahante. Nakig-alayo na usab sila sa buhatan sa DSWD7 aron mahatagan ang mga apektadong trabahante og hinabang pinansyal pinaagi sa AX program kun assistance to individuals in crisis situation. Sa datos sa Peso Lapu-Lapu, moabot na sa 4,848 ka mga trabahante sa MEPS ang wa pa mahatagi og AX sa DSWD7 karong tuiga. So far, ang DS, nag-request na sila sa ilahang main office, sa headquarters nila, and so far, nagpaabot pa sila og feedback. O kano sa matagaan sila, ma-downloadan og budget. Ang pagpanghatag sa AX wala malakip sa election ban. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa DSWD7 apan wa kini muluwat og pamahayag. Hinuon gipahibaw sa Peso Lapu-Lapu nga karong Nobyembre 8 adunay job fair nga ipahigayon sa usa ka mall sa Barangay Basak diin 30 ka mga kompanya ang mosalmot. Sa Nobyembre 9 aduna usa ipahigayon nga turismo job fair sa Hoops Dome din ubay-ubay nga mga tourism related nga mga trabaho ang buksan sa publiko. Uban ni Marlon Melgazo, Luan May Rondina, Balitang Bisdak.